Yeah. Ako gipakisan niya, guys. What's up? Kasi po nagkibit yan. Di pang sakit na itong mga idol, guys. Ay, box lang ako. Kasi mo ginadula, ti. Nabiktima sa ad sa Facebook for the marriage. Amin yun, nabakuan. Di ka sure. Pakas lang ng tako. Ay! Hala! Sample. Ano na, dala niyo yung dala niya sa food bag. Nabani. Sus kay. Malibog na po ta sa iyo on for me. Pwede man gamitin ng research. Okay lang man daw. Anak ko, ginaw. Okay lang. Isagin nga nga ako. Paghay sa. Bagong abo. Pagkita yung mga kuanin mo, bilat pa so. Kasi, sa ano, dito lang kasi the sira na klase. Oh, Ako, pig-pig. pigtingog. We have this formula. So, it came out na yung P natin is Malimit ba na? Sa brand, kita kayo. Best friend sila. BFF mo na sila. Si Mangi, padugay na mga class-class kaya. I need, hashtag. Canada. Ano na lang, gilid na lang. Oo lang, ito lang. Ako po. Ano, suot sa photo na relihiyon. Ano man na? Wapo ito laptop di ko ano. Talag lang po. Pero kung mo, ganit ka.